guys, karon di ay inaga-inventory min sa mag-uli namin sa among gipang-inventory. Ang akong i-video ang mga tao nga nagatrabaho kay nagbayanihan mi para mahuman og dali ang among inventoryhon og displayhon. So akong i-video sila nga nagatrabaho. Sagap-sap. So daghang kay salamat karong adlaw kay way problema og muuna ko ninyo mga ka-share. Bye sa usang vlog. Salamat og ni Alan nga tigsira dinhi sa video. Muadto na ko, salamat. Oh. Salamat kadyo karong adlaw kay wa joy mga problema og happy lang unja. Mo to datong mga vlog na ganiha nga gipang-interview nako ganiha sa mo out nako. Sana si Bulutaulo. Di mo nga i-vlog. Asa ra maghumbag?
Sus, ang bag nakalimutan. Muuli na ko. Gaana sana ha. Shout out ko sa tanan nga may cooperate sa akong vlog karon adlaw og success kayo. Daghan kong salamat sa tanan ni Lord. Og sa tanan mga mi subscribe na ko. Thank you so much. O out na ko. Katawa si Bulotaulo. Sana si guard isa. Babos. Salamat. Ito'y guys, papasok na kami sa aming boarding house. Kung ipalandagan kay masing mahug kuning dagat. Tara among boarding house to among sud nami. So nakauli nami sa among boarding house. Og naa among iro nga cute. Gipakaon na ka toy. Unsa may imong gipakaon toy? Okay, sudan. Parihas na to, walay sudan. Parihas ta walay sudan. Hiuban pa ka na mo. Sumusod ako sa kwarto na mo. Unsa karon mo pag-abot na ko, danay magkabog tubig na si Tagalog. Makita pa kagwa ko, boss? Oo. Wala nagkabuog tubig si Tagalog. Unsa isangit laman ari? Tara. Kagubot ang kwarto.